Patay ang usa ka 87 anyos nga babae kay wa makagawa sa nasunog nini nga panimay sa Olango Island, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang may mga paso sa kalawasan ang duha niya ka mga anak nga misuway pagluwas kaniya. Si Luan meron dina sa report. Sa lawak sa 87 anyos nga si Primitiva Taneo napalgan sa kabumbiruhan ang napaig na niyang patayng lawas. Pasado alauna kagahapon sa hapon, nabantayan na lang sa iyang mga anak nga nagkayo na ang panimay sa ilang inahan sa sitio Dayas, Barangay Tinggo, Olango Island. Matod ni SFO1 Haji Samonte, fire investigator, ang 55 anyos nga anak sa biktima nga si Narcisa ang misway pagsulod sa nagkayo na nga panimay aron luwason ang iyang inahan. Kita niya nga sunog ilang balay dagan siya. Siya nakauna to sa iyang mama niya. Tako na kayong kwan kay na una ka mosuod sa kwarto tong usangan ng utangan sa iyang mama. Muagi ka diri sa katong may altar dito man sugod kayo. Sa iyang paningkamot, nahiagom siya og third-degree burn o kapin sa 40% nga bahin sa iyang lawas ang napaso. Samtang nahiagom usab og first-degree burn ang igsuon ni Narcisa nga si Antonio Taneo Jr., 45 anyos. Gisusi pa sa kabomberuhan ang hinungdan sa sunog. Apan usa sa mga anggulo nga ilang gitanaw, mao ang posibilidad nga nabiya ang kandila ang hinungdan niini. Ang kwan sa mga witness nga dito na sugod dito ang iyang anak. Sa dito sa kwarto nga may kandila, dito gid may tabo ang kwan kapilano to may tabo daw nga sige na to natabang na sa iyang mga anak pa. Wala hinuon makakatap sa kasikbit nga panimay ang sunog. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Besda.